Minahal nga mga igsuon, karon ang katapusang bahin sa atong serye nga pag-andam sa yuta sa kasing-kasing. Ang pagkaayo tubag sa pag-ampo og material nga panalangin kay mga dakong butang, apan ang labing dako nga panalangin mao ang kasing-kasing nga nahimong maayong yuta. Ang ingon nga kasing-kasing susama sa kasing-kasing sa Ginoo, modawat sa pulong, magtanom og pagkamatarong, gugma og kamatuoran, ug magbunga nga madagayaon. Kini ang tinuod nga gusto sa Dios og paagi aron makasinati ta sa walay katapusang panalangin sa iyang gingharian. Bisan pa kung ang imong kasing-kasing dili pa maayong yuta, ang Dios nga puno sa gugma nagpanalangin gihapon sa imong mga pagtanom alang sa gingharian. Apan mas labaw pa ang iyang ibubo kung ang yuta sa imong kasing-kasing kay andam na. Nagampo ako sa ngalan sa Ginoo nga matudluan ang yuta sa imong kasing-kasing aron mamunga og daghan ug mapuno sa mga pagsaksi. Niadtong milabay nga semana atong gisusi ang maayong yuta. Hinumdumi ang tulo ka kinaya niini. Una, ang maayong yuta malumo dili sama sa agianang yuta nga nagahi tungod sa pagkamatarong sa kagalingon ug hugot nga panghunahuna. Ang maayong yuta modawat sa tanang pulong sa Dios ug mapainubsanon. Ikaduha, kini walay bato, nagpasabot nga walay bakak ni pagsupak. Ang maayong yuta magkinabuhi sumala sa pulong modawat niini uban ang amen bisan sa pagsulay. Ikatulo, kini walay tunok, walay kabalaka sa kalibutan, pangibog ni kalibutanhong tinguha. Tungod niini sayon ra ang pagsunod sa kabubuton sa Dios, pinaagi sa espiritual nga pagsabot ug hingpit nga pagsalig sa balang espiritu. Ang maayong yuta magbunga kay dili kini alang sa kagalingon apan alang sa himaya sa Dios. Aron matanom kini nga klase sa kasing-kasing kinahanglan buhaton ang tulo ka butang. Una, ang pagdayeg sa espiritu nga matuoran. Ang kasing-kasing naaddan kaniadto sama sa maayong yuta. Apan tungod sa pagsupak nahimo kining uhaw. Nawala ang iyang pakigambit sa Dios apan pinaagi sa mga halad, giablihan sa Dios ang dalan sa panag-uban. Sila Abraham, Isaac, Jacob ug Solomon nakasinati sa Dios pinaagi sa tinuoray nga pagsimba. Ang mga Israelita giputli o gigiyahan pinaagi sa halad. Karon, dili na kita maghalad og hayop apan maghatag og pagsimba. Giingon ni Jesus sa Juan kapitulo 4 bersikulo 23, apan moabot ang takna og karon na nga ang tinuod nga mga magsisimba magasimba sa amahan sa espiritu ug kamatuoran. Ang karon na misugod human sa pagkabanha ug pagsaka ni Jesus, di nang balang espiritu misugod sa paglihok sa mga magtotoo. Si Jesus ang nahimong halad sa pagkabot sa kapasayloan ug misangkap sa dalan sa tinuod nga pagsimba. Ang Juan kapitulo 4 bersikulo 24 nag-ingon, ang Dios espiritu man ug ang mga magsimba kaniya kinahanglan magsimba sa espiritu ug kamatuoran. Ang pagsimba sa espiritu nagpasabot nga magsimba ka gikan sa kasing-kasing uban ang tabang sa balang espiritu nga modawat sa pulong ingon pagkaon sa espiritu. Ang pagsimba sa kamatuoran nagpasabot sa bug-os nga kasing-kasing, huna-huna, kalag ug kusog. Uban ang kalipay ug pagpasalamat gikan sa gugma sa Dios. Ang ingon nga pagsimba nagpasayon sa pagpahiuli sa kasing-kasing ngadto sa maayong yuta. Kadtong mosimba sa ingon niini mas paspas mo tubo sa espirituhanon. Sa giya sa espiritu masabtan ang mga wali ug mahibal-an ang kahimtang sa kasing-kasing. Ang bato kay tantangon ug ang tunok nga kabalaka ug pangibog kay hawanan. Ang tinuod nga pagsimba kay usa ka kalipay. Imong andamon ang kasing-kasing, mamati sa tinud-anay ug magampo, modayeg ug maghalad nga matinud-anon. Dili ka matulog, dili mag-divert ang hunahuna. Ang pagsimba mahimong sama sa tan-aw nga makalingaw nga salida. Imong lawas ug postura magpakita sa tinuod nga pagtahod. Kung adunay kakulang sa espiritu ug kamatuoran ipahiuli ang imong kasing-kasing. Ang tinuod nga pagsimba dili kutob sa simbahan, magpadayon kini sa adlaw-adlaw nga kinabuhi. Ang Roma kapitulo 12 bersikulo 1 nag-ingon, ihalad ninyo ang inyong lawas nga buhi og balaan nga halad nga mao ang espiritual nga pagsimba. Ang pagpuyo niining paagiha mosulat sa pulong sa imong kasing-kasing, muhatag og kalipay ug gahom gikan sa espiritu ug magpadayon sa pag-ugmad sa yuta sa imong kasing-kasing. Minahal nga mga igsuon, ang ikaduhang yawi sa pag-ugmad sa maayong yuta sa kasing-kasing maong mainiton nga pag-ampo. Ang unang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 5 nag-ingon, kay kini giputli pinaagi sa pulong sa Dios og pag-ampo.
Ang pagpamati lang sa pulong dili igo aron tantangon ang mga bato ug tunok. Dili kini mahimo sa kaugalingong kabubuton. Kinahanglan kini espiritual ug nga buhat ug kini mahimo lamang pinaagi sa pagampo. Ang Genesis Kapitulo 3, versikulo 17 hangtod 19, nagsulti nga tungod sa sala ang yuta gitunglo ug magbunga og tunok, ug si Adan magpatulo sa iyang singhot sa matag adlaw. Sa espiritual, kini nagpasabot nga kasing-kasing kinahanglan kultibaron pinaagi sa mainiton ug adlaw-adlaw nga pagampo. Ang kalayo sa balang espiritu mo putli sa kasing-kasing ug magbungkag sa mga gamot sa sala, sama sa pag-ayo sa yuta ug gamit ang excavator ug herbicide. Ang pagampo mo tampo sa pagtantang sa tanang daotan. Ayaw og undang sa pagampo kung hapit na kamo angkon og kadaugan. Si Haring David, bisan pa sa daghang pagsulay, wala mohunong sa pagampo. Ang Salmo Kapitulo 145 versikulo 18 nag-ingon, ang Ginoo duol sa tanan nga nagtawag kaniya sa kamatuoran. Magpadayon ta sa pagampo tungod sa hingpit nga maandam ang atong kasing-kasing. Ang ikatulong yawi maong pagkinabuhi sumala sa pulong. Ang pagsimba og pagampo nga mga sukaranan sa pagtuman, apan ang kausaban nagkinahanglan og buhat. Human makadungog sa pulong og magampo alang sa kusog, buhata dayon ang pagtantang sa kasuko kasina o daotan nga hunahuna. Ilisan kini sa buhat nga maayong binuhatan gugma og pagpasaylo. Ang pagampo naghatag og kusog apan ang pagtuman nagtanom sa gugma og pagkamaayo. Bisan sa yano nga buhat, pagpakita sa kaluoy o pagistorya nga puno sa pagpaubos kay mahimong paagi aron itanom ang maayong binhi sa imong kasing-kasing. Minahal nga mga igsuon, diha kang Kristo, ang matag usa gigiyahan sa balang espiritu. Kung magpangita ka sa kamatuoran nga matinud-anon o magbuhat sumala sa pulong, ang imong kasing-kasing kay mausab. Ang buhat kabahin sa pagpugas, ang pagtumuman sa sugo sa Dios, pagigugma, pag-alagad o pagkamatinud-anon. Sama sa batuong yuta nga nahimong triguhan o ang tunokon nga yuta nga mahimong parasan, ang imong kasing-kasing mahimong maayong yuta kung magsigi kag tanom sa pulong pinaagi sa buhat. Ang Roma Kapitulo 1 versikulo 17 nagingon, ang pagkamatarong sa Dios gipadayag gikan sa pagtuo ngadto sa pagtuo. O ang Santiago Kapitulo 2 versikulo 22 kay nagtudlo nga ang pagtuo kay mahingpit pinaagi sa mga buhat. Kung mutuman ka sa pulong pinaagi sa pagtuo, mutubo o mumature ang imong pagtuo. Bisan pa kung dili pa maayong yuta ang imong kasing-kasing, mahimo kini mausab kung magpadayon ka sa pagbuhat uban ang pagtuo, paglaom o gugma. Ang Lucas Kapitulo 8 versikulo 15 naghulagway sa maayong yuta ingong niadtong nakadungog sa pulong uban sa matinud-anon og maayong kasing-kasing ug magkupot niini ug magbunga pinaagi sa pagpailob. Ang maayong yuta dili magreklamo sa kalisod sa pagtuman sa pulong apan maglipay niini kay nasayod nga ang Dios buot maghatag sa premyong walay katapusan sa bagong Jerusalem. Sama sa mga mag-uuma nga muanto sa kainit ug ulan aron muani, kinahanglan ta og magpailob ug magpadayon. Ang unang Korinto Kapitulo 15 versikulo 58 kay nag-awhag kanato nga pagbarog kamo nga ligon, walay pagpangurog, nga sa tanang butang nagbuhat kamo sa buluhaton sa Ginoo, nga nasayod kamo nga ang inyong kahago kay dili kawang, ayo og undang. Pagpadayon hangtod sa pagbalik sa Ginoo, ang imong kahago kay lisan ngadto sa himaya. Magtabbo unta kamo sa Ginoo nga puno sa kalipay. Walay pagbasol ug mogakos ang Ginoo sa mahimayaong adlaw. Amen.